Nining kasaulugan sa anibersaryo sa ika-68 katuig sa atong pinalanggang lungsod sa Maramag, ako kamong gihangyo nga magkahiusa kitang tanan, gugma kalinaw uban sa mga pag-ampo nga maoy magpatigbabaw sa matag usa ka nato. Busa mga pinalanggang katawhan ko dinhi sa Maramag, kinasingkasing mopaabot kaninyo sa dakong pasalamat sa pagpartisipar sa atong mga kalihukan. Happy 68 araw ng Maramag. Mensahe gikan ni Municipal Mayor Honorable Attorney Jose Joel Pipito Durmal. Daghang salamat. May God bless us all.